Eh. Ano na? Bawa ka dili. Ano ba kabalit na ko karon? Singko na. Ligo pa baya ka. Sandra ko. 5 minutes. Dali ba? Handa na akong pagkaon. 5 minutes later. Asa naman itong tawanan to eh? Git na git pa. Asa itong tawanan to eh? Bugay ka ayaw. 5 minutes lang. Nagtimpla na kong kape. Okay. Ay, na. Ikaw na. Diyan oras o. Oy. Kuwan na makaya. Lahat na kong kape. Mainit na lang yan. Wow. Lagi na. Kaya pa? Oh my God! Ayaw pag luya-luya niya. Patay ko ang luya. Siya. Sige niyo. Payo pa kayo ni. Kuan. Kaya magkabaw ako. Kumlay ko. Dito kumlay ko. Kumanay ko kaligo di ay. Sa orasa. Ibu sa ko ha.
Paka nilaganan na yun. Nadaot sa Valentines da. Daot sa Valentines ito. Hindi ko. Sa ilua di ko purman. Pandamay.